Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Soko, The Promise. Natsumi, kinahanglang musugot ka sa gustong mahitabo sa imong amahan aron makapiya ka ining impyernong dapit. Ma, kung musugot kang magpakasal ni Ichiro, mahimo ka ng gawas nun gikan sa imong amahan. Ma, Amalia. Pamati ako, anak. Wa na'y laing paagi nga makapiya ka dinhi sa Japan ug makatunob kag balik sa Pilipinas. Gawas sa pagsugot na lang nga mahimo nimong bana si Ichiro. Tungod kay si Ichiro ang mahimong kasosyo sa imong amahan sa iyang tukurong negosyo sa Pilipinas. Pero ma, wa ko'y kibati ni Ichiro. Dili na importante ang pagbati karon, Natsumi. Ang mahinungdanon karon nga makasurvive ka sa mga pagsuway nga moabot sa imong kinabuhi. Kinahanglan mo sakay ka sa agos sa tubig, Natsumi. Ayaw supaka ang aga sa tubig kay dili kag yun mo lampos. Ma, maubag ka na ang imong gibuhat. Wa ni mo pamatia ang naa sa imong kasing-kasing. Oh, ma, may gitago ka na ko unsa. Dili na ako ang importante karon, Natsumi. Kung dili ikaw, ikaw na lang ang importante alang nako karon. Ma, Sige na, bahuay na. At tuuno na nako ang mga bisita. ma, salamat. Natsumi, mahal ta kaayo ka. Ikaw na lang ang naghatag og kaligo nako, anak. Busa, kinahanglan mo parug ka. Gamita ang imong utok. Labaw pa sa imong kasing-kasing. Oh, ma. Sige, bahuay na. Balikon taon niya ka dinhi. Husto si mama. Si Ichiro lang ang akong tiket paingon sa Pilipinas. Abay! What's going on? Ayaw na kong sumuk-sumuk karon ba, Erning? Bay. Kaya ako'y ginaw na. Yan do, bay. Kung di ka samok-samokon, masakit kag amor sickness. Ano sa amor sickness? Sakit ko sa gugmagod. Amor sick. O, di ba? Sakit kag sincho. Sa naman sa sintyo ba? Sakit sa heart good. Napo na bay sa heartache. May kusa. Hilom ba ay? Kuno ko ni. Hilom dia. Ikaw nagsamuk-samuk lang yun ka. Ergo ko ginapon na, be. Eh, sa putong ko maggunaw na, anak. Ay, tuod no. Imot ko na. Hapon may itong midagit sa mga uyab. Hilom na lagi! Ay. Saba man mo, eh! Sorry. Sorry ba? Sorry so. Amawan ako eh. Sibat noon. Nung ako masing gisigutan ng hapon eh. Ay, sipet ka na. Ay, manimpyo na ko sa baybayo ni Sir Bunjo na eh. Tingalig doon ay mga guest kumabot. Amaria wa. Etsuro aisuro yoni anata no mosami o seto. Watashi wa Hiroshi sumimasen. Sorry. Nga dili na ako makumbinser si Natsumi nga mahalon si Ichiro. Ay wa, kanudyo no, tamenijo yu des. Ay moyo desu. Amaria, you know what to do to make her rub Etsuro. Edu. Kaluoy sa akong anak. Misupay sabsiya sa dahan nga akong gisupay sa unang panahon. Mag-unsa man ka dinhi sa Pilipinas, Amalia. Magpadunot lang ka dinhi. Gamitan ang imong tingog og naong aron mo uminto ka sa Japan.
Ikaw lang ang paglaom nga magkakaon miglami anak. Pusa, palingkamot ka maminyo kagapon. Nganong di pa man ako malimtan ang tanan. Ngano man. Ma, nagilak na sab ka? Oh, Natsubi. Oh, wa man anak. Ayaw pa makakmauwi. Klaro ka ayong nagilak ka. May nahinumduman ka na sabno. Oh, kukuan. Nahinumdum lang ko sa imong mga apuhan. Sa buhi pa sila, Natsumi. Ha? Ma, mahimo bang sultihan ko nimo? Kung nganong naabot ka din sa Japan, og naminyo ka ni Papa Hiroshi. Oh. Mahimo pa anak. Di na lang ta magiskot sa akong kakahapon. Ma, Way lami ang akong sukilanon anak. Ay, iyon na pa. Unsa naman ka? Okay na ka? okay naman gamay ma. Akong gihinuktukan og maayo ang imong gisulti. O gusto ka ma? Si Ichiro lang ang mahimo na akong tiket paingon sa Pilipinas. Salamat anak. Salamat nga nakasabot ka ra. Makiksulti na ko kang papa ma. Sige, duula siya sa sala. Sige ma. Pero ayaw una. Unsa ba imong isulti sa imong amahan karon? Musugot ko nga magpakasal kang Ichiro. Pero, kinahanglan mo bakasyon una ko sa Pilipinas. Sa dili pa ang among kasal. Oh, ha? Naibaw kong business ang akong pagpakigminyo kang Ichiro ma. Busa, pahimuslan sa ninako. Natsumi. Sundon ako ang imong tambag. Si Ichiro ang himuon akong tiket paingon sa Pilipinas. Sudumate. I know, Dad. Dili ka na ako mabalibaran. Watashi wa anata no keikaku wo. Hinkusuro ko to wadikimasen. At last, you understand. Dakedo, Nani? watashi wa firiri no watashi no kiyoka no go Ichiro to keikon shimasu. Wata. Oh, Natsumi. Kumusta na ang pagpakigsulti nimo sa imong amahan? Ma, mainom kog tubig, ma. Oo, kadiyot, ipisan ta ka. Oh, aniya. Inom dayon, aron masultihan ko nimo sa gisulti sa imong amahan. Malipayon ka. Buot ba nang ipasabot, Natsumi, nga misugot ang imong amahan? Yes, ma. Misugot si Papa Hiroshi nga mubakasyon una ko sa Pilipinas. Una mi magpakasal si Ichiro. Imposible. O sa imposible, ma? Imposible nga motando lang dayon nimo ang imong amahan, Natsumi. Pero, mauna iyang gisulti, ma. Misugot siya nga ato ko mag-birthday sa Pilipinas. Iyan ang regalo na ako, ma. Mao ba? Makatunob ka na gyud og Pilipinas. Yes, ma! Og excited na kaayo ko. Maayo ka pa, anak. Kay magkabakasyon ka na og Pilipinas. Hangyoon ako si Papa, ma. Nga kitang duha ang mabakasyon. No! Daki do utusan. Anata no okasan wa koko ni taisai shimasu. Daki do! Ayaw na lang Utusa. pamugos sa imong amahan, Natsumi. Anhira ko din sa Japan. Mao na iyang pagbuot. Pero, nganong dili man ka mahimong mabakasyon sa Pilipinas, ma? Unsa may rason? Ma, may problema ba kung mauli ka sa Pilipinas? Doon na, anak. Unsa man ni ma? Ha? Nganong dili man musugod si Papa Hiroshi nga mauli kag Pilipinas? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!